Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalong nun. Welcome to my channel, welcome to Matalong. Magtinabangay ta kanunay aron makabot nato ang kalambuan sa tungod. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban guys. Ato gayo siyang suportahan ngayon, bukas at magpakailanman. Karon di ay kanang September 13, 2021. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live dire sa Municipality of Matalom. The Municipality of Tourism, Matalom Liti. Okay? Ato ning buhaton guys. Magtinabangay sa kanunay para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Yan ang mga guys. Okay. Happy Monday to all Mat alumnum. Today is Monday. Once again, akong balikom sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio nga kauban. Magtinabangay ta kanunay aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you and God bless. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live dire sa Municipality of Matalom. Di kalitigad na serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalom.